sa kuan gamot na natang lusot sa lubot. Huwag tang gibidyohan guys. Sige laglakaw-lakaw guys. Kinsa ka? Malipag kuha. Guys, bi. Makagi kuno ko ninyong option. Ano na bukon ang kuan? Ayaw. Sayang kayo magamit. Apot la tong ugat sa ulawom kanang nangalusot. Na. Sapsapi na. Sorry. Doon ta mo. Marang sa tama. Yun, itaktak na siya. Luya guys, puros na lang. Oh, puros na lang gamot. Paggaluoy sa tanom ko. Wala na yuta. Wala na yuta. Gamot na lang tanan. So karon, ako na kong butang ng yuta. Ay, Kaita ni videographer guys. Eh, sagasa tang pisto guys. Matuwad na lang dani. kaning akong yuta guys. Layo ko ni gikuhaan dito sa trabahoan. Unsa may putlon lang ni siya anak no. Hmm? Dapat dito Ayaw lang. Sa mana? Buongon man siguro na. ina ilunod na siya di anak. Mm. No. Mm. Ayaw. Hmm? Putlon na siya eh. Kuha isa nagkuan. Matay hinon. Di magod. Mag-ilis man sana siya bagong gamot. Ligid-ligid sa pagkadya. Oh, naluya na siya. Naurabot na ako, puro gamot. Lug pa more. Uy, wa na kuan. Ini guys, wala naman ni space imo guys. Continue ra na ko. Edit lang tani. Grabe. Baga naman na iyang kuan. Ilawom. Pagamay naman unta. Wala dyan siya space guys. Ari na lang ako guys. Ika na guys. Kanina lang ako guys. Aron maka padayon kanina sa imong debate guys. Unsa guys? Mana siya guys. So guys, sayop guys, sayop. Bali. May kantik guys. Doon tayo, hindi kumupakan. Kuliti sa ari guys. Butang na guys. Kaya video ko dali guys. Okay, bunitan ko na, bunitan. So guys. Kaya na kaya mo guys. Ito na gantik. Kantik guys. Okay guys, sige pa.
Kahiwi guys. Yun siya, guys. Hapin. Na guys. Last na dali, guys. Bertembuk ata guys. Hala guys. Agay, dengan gantik. Hala guys, makan tak pilih. Pilih bayar tadi. Mudah, guys. Pakirig na. Pakirig man. Mudah sok-sok kamuti. Batang tekantik. Tidak na. Ay. Kina. Mana? Medyo kutas, guys.